Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya o mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan na karon ng sigilanon nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa nga Melissa. Dear Priscilla, maayong adlaw kaninyong tanan, ilabi na sa mga friends na nako nga naa sa Qatar. Kumusta na mo diha? Ako day si Melissa, OFW sa Qatar. Naagat ko sa pagpadani ning akong kaagi sa pamasin nga magkuhaan ninyo og maayong pagtulunan. Dili gid lalim nga manarbaho sa laing nasod, layo sa pamilya. Nag-antos sa kamingaw sa pamilya, ilapina sa mga anak. Naningkamot aron mahatagan nimo sila og maayong kaugmaon. Apan wa nila ang tanan nimo mga pag-antos. Ingon ni ini ang kaagis sa dihang OFW pa ko. Oy, hapit ni maluto ng kaldereta. Kamay na lang kid. Uy, hala. Hala, hapit na alas 11. Ito na pa'y duha ka putahe nga lutuan. Ate, luto na po ang adobo. Okay, Mika. Ay, 2 putahe na lang lutuin natin. O ate, ay, nakakapagod talaga magluto, no? Oo, pero ito yung gusto ko ang magluto kaysa maglinis. Ay, ako din ate. Masarap kaya sa kusina. Kaya ka tumaba. Palagi kasi kumakain dito. Eh ano kung mataba na? Maganda naman. Yun na lang. Kaninong cellphone yan? Ay, nako, sa akin yan. Nasa bulsa ko. Ay, nako, mabuti wala si matanda. Pagalitan ka talaga nun. Alam mo naman bawal ang cellphone dito sa kusina. Alam ko, kaya ko nga dinala dito kasi wala siya eh. Yun lang. Sadali nga, sasagutin ko muna. Pakitingin muna ng kaldereta, ha? Okay, ako na bahala dyan. Sagutin mo muna yan. Ay, magaling na anak mo na naman yan, I'm sure. Oo, siya na naman. Hay, ano naman kaya ang problema nito? Hello, June? Nakahugdo ko para sa motor ni June. Paita bata. Isultihan na ko siya ngay patanaw diya dayon ng motor. Hindi na diferensya. Pero gahig ko. Mabaw to. Di na ko doon ang damage sa motor. Ay, ibaligyan na lang ang motor. Unya pagpalit og bag-o. Ako bitaw siyang isultihan na. Sige na. Kaya na ko duol sa gipuy anak ko. Bawal ang cellphone. Kasabaan na sa kustiguan kung makitaan ko nga nagbitbit og cellphone. Sige. Ayo diya ha. Kamusad, Mauro. Ang ato mga anak ha, ayaw pasagdi. Mil. Og tuo di ay. Ayaw kalimot sa sunod simana ha. Magbayad ako sa multicab. Wag ko malimot, ana. Magpadara ko. Sige, bye na. Magpapagani ko nagpadaan nila. Karwin, nagpadaan na sad ko. May gani kayo na kinatikom nga tips sa mga tiguang na kong amo. Kung wa pa, makuha-kuhaan na sadang akong tinikom sa bangko. Nagpaluto na sad ang duha ka tiguang. Nakauyon sa akong beef caldereta tingali. Ate, pinatawag ka ni Tanda. Ha? Nagluto pa ako sa pagkain nila. Ako na muna dyan. Puntahan mo muna. Okay, Mika. Sige. Ano kayang kailangan sa akin? Mel, keep this. Kwarta. That money is for you. From Jamal. Thank you. Thank you, madam. Usa sa among kisalikan sa akong trabahoan, Priscilla, mao ang tip sa among mga tiguang ug mga bisita nila. Tanda o matanda ang among tawag nila. Unumi nga naa sa kusina ug 7 ang mga housekeeper sa among palasyo nga gitrabahoan ako. Nag-sideline side ko og pautang, bisan unsa nga makakwarta ko, kibuhat ko. Mao nga dako gyud kaayo ko matigom kaysa ako mga kauban sa trabaho.
Ate Mel, may problema si Rosie. Nagkadenggi raw anak niya sa Pinas. Nangangailangan siya ng pera. Magkano raw ang hihiramin niyo? Hindi ko alam. Oh, ayan na papunta na dito sa atin. Ate Rosie, may problema ka raw. Magkano ang hihiramin mo? Nakuha na nako ang kwarta. Pero naunsa man ka, oy, igo-igo naman sa mong gipada sa amortization sa multicab, oy. Huwag mo sa ginawa pa sobrahe, bisan kagatos na lang unta. Ha? Mauro nga na pasubrahan man ako nga doon naman kay income sa multicab. Oh, ha? Oo, ako lang good ba, kining pumarahig lang unta ba? Sus, paraig ba, uy? Tingbo na iguli na ako. Ano sa mga ka, uy? Ayay ka. Pagadaman ko na, Mel. Ay, mau. Hoy, kumusta ang imong pagmaniho diha? Basiglain na imong gimaniho diha, ha? Di na ang multicab. Unsa? Ikaw, ha? Naakal siya na yung pagkamadudahon, da? Tarong ning bana ni mo, no? Tarong. Kailabaya ko nimo. Sa una na to, eh. Hmm? Ay, hindi ko nagbalik-balik ka. Sige, balik. Nagbago na ko, eh. Bitaw ha, bantay bitaw. Klaruha gid na. Tingali iguli na ko. Wanay sud ang bank account nimo, ha? Oo, siya. Dako-dako na sa nang suod ako, eh. Pero maulagi, hinay ang pamasada doon. May klase. Ug usap pasad, ang maintenance ba sa multicab, ibahaw ka na. Time pa sa unsay maintenance. Ngano taga-adlaw din ang maintenance ana? O dili, ang bawat man ako ipasabot ba, mamalat magitag mga paginhanglan sa multicab, sama sa brake fluid, sa battery. O bago lang gani ko nagpalit kay, naguba na sa daga kong ipalit sa magiging tuig. Ay, mao ba? Ang mga bata, asa day sila? Na, ambot ng mga batao, eh. Pag uli na ko din, eh. Wa man din si Isabel o John. Nanlaag siguro to. Sayus buntag, nanlaag na. Ay, ambot ng mga bata. Pag mata na ko, wa naman din isbay. Unsa? Okay naman ko, ma. Okay sa kuma. Matud ni Papa ninyo, permi ko namang manglaag. Dili sa moy. Bantay bitaw mo ha. Ikaw, Sabel, nganon di ba kuno ka magsame, Ron? Apoy mo, Huway sa ko. Ikaw, June, sikalag motor ha. Di na ka magpundo sa bay. Kada tawag na ako, wa ka des bay. Ingon ini nakag-urasa mauli, alas 11 nas gabi eh. Kuyog rumamis ako mga igagaw, ma. Ay, sige na kay matug na ko, sa'yo pa ko ugma. Bye, ma. Oh, ki-off man dayon. Wa man lang gani maingong I love you, ma. Paita, mga bata ah. Mura man lang ugwa mingawan ako. Hello, Sabel. Nanawag ka man. Ma, okay ra ni mo kuyog sa ako mga hikala, mga tukon numi sa Boracay. Ha? Burakay? Kisay kuyog? Mga babae ra mamintanan, ma. Sila si Jane, Dory, o uban pa. Mga suot bitaw na anak ko, ma. Dili pwede. Di gyud pagpuyo dias bay. Aw, dilikot. Oh. Sabi. Uy. Gi-off man. Nasuko siya nako. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Racanas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug tungog sa atong mga kasamang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya o mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon na sigilanon nga gipada kanato sa atong sulkin ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Melissa. Miulbog yun ang akong cast pa. Ngawa ko tinggi sa kong anak ka babay, pila ka adlaw pa sila. Mura og kauliun ko sa Pinas aron larutan kong ang akong anak. Dili ko makatuo, nga buhaton kininian ako. Ugwa ko mahibaw nga gitugtan di ay sa akong pana. Gitagaan niya og kwarta. Ha? Burakay? Kisay kuyog? Mga babae ra mamintanan, ma. Sila si Jane, Dory, o uban pa. Mga suot bitaw na anak ko, ma. Dili pwede. Di gyud pagpuyo dias bay. Aw, dilikot.
Sabi, uy, gi-off man. Nasuko siya na ako. Aron way samok ba, maong gitugdan na lang nako. Musamot na gara si Isabel kay naamang kadabukon sintir sa iyang gusto. Usam sa ko'y naana. Matol man sila sa Boracay. May nuna, aron magkatol na siya sa Boracay. Nabitaw tayo kwarta. Oh. Ikaw man, ka daw, lang yun mo. Tungti sa guna imong anak, uy. Mauro, dili sa ingon nga nagdinaho ko. Ang ako lang babae ng anak ni mo, daga na. Simba kong dunay daotang mahitabo anak dito, madisgrasya na simba ko. Tingali og dunay uyab ditong kuyog, ha? Dawa na uyab imong anak, uy. Naibawa mo ko anak ba? Ako ko'y di adin eh. Ikaw na, kasalayo. Mong ako ang dunay kasayuran sa tanan. Busa ikaw, relax lang ka diha. Pastilan, Mauro. Maong nigara ng anak ni mo tungod kay labanan ni mo. Usa lagi dautan, anak. Ha, Melissa? Doon na bagod? Doon na. Spoiled na ng anak ni mo. Nasuko na ako. Gipagnan ko sa cellphone, sa messenger. Pilak adlaw na din yan tubagon akong mga tawag. Isin na lang niya tanan akong mga message niya. Unsa? Hain man siya, be. Gusto ko makiksulti niya. Ito ay, nilakaw. O niya, pag-ulian to, sultihan ako to. Ako to sultihan nga nung ingon-ana yung gibuhat ni mo. Siguro alang yun nga magkasulti mi. Malintian gina siya nako ba? Tanawa niya. Mel, how are you today? Sir, good morning. I'm okay, sir. That's good. Ay! Ay, kabayo! Shhh! Ano mas katiguang? Wisit. May gani, wala ko mabunali ning luwag na kunda. Wisit, gihikap ang akong lubot. Mika. Kalagot kinakustiguang. Uy, hinawakan yung puwet ko. Ano? Si tandang lalaki? Oh, sino pa ba? Wisit talaga. Ay, ako din ate kahapon. Kung nung naghatid ako ng pagkain sa kanyang lawak, bigla ba naman ako niyakap? Ano? Nabwisit talaga ako sa matanda yan. Manyak. Oh, Mika. Oh, hi naman, Sabel. Ay, natuog na. Gikapoy ko no. Nagluto din ko no sila cake, ilang ibaligya. Unsa? Ugma na lang tawagi. Nag-istorya naman mi. Ako itong gikasaban. Ngano ingon anak man si Isabel, Mauro? Ha? Ngano nakahimo man siya nako adto? Unang higayon niya nasuko siya nako. Unang higayon gyud ni. Nakalimtin lang ko na. Sagdi lang, ugma. Makain na itong sorry ni mo. Dili magud sa ingon anak, Mauro. Ang ako ba? Nganong ingon ana og batasan si Isabel? Ha? Di gyud ko makatuo nga musukol na siya nako. Dili gyud, Mauro. Nakahilag ko, Priscilla. Pila ka adlaw o gabi nga wa ko mahiluna. Tungod sa kipakitang batasan ni Isabel kanako. Sorry, ma. Dili na tumausap. Manghinaot ko nga di na gid mausab, Isabel. Dili na bitaw. Basta na ko. Sorry. Nagpadaan ako og kwarta aron imong alawan sa Boracay. Tinuod, ma? Oo, kuha ang papa ni Mauro. Salamat, ma. Ma, ako di ay. Wala para na ako diha. Sa sunod semana na, magpadamang ko. Okay. Sige, ma. Bye na. Tawagin pa na ako mga higala. Tuwa na sad. Ki-off na sad. Pastilan. Paitaw eh. Mura man ugwa sila mingawan ako. Mura kuwa cute. Ay! What is this? I don't like the taste of this food. You cook this. What? Madam, me. I am the one who cooked that food. What happened to you, Melissa? Why this food is not good? That is good, madam. No, this is not good taste. Cook me another food and make it sure that it is good. Yes, madam. Yes. Ano nangyari? Hindi ko alam. Masarap naman yung linuto ko, pero bakit hindi sila nasarapan? Tikman ko nga. Ate, walang lasa.
Ano? Pagka hindi mo nalagyan ng asin o panglasa. Ay, naku. Bakit ganon? Sa sobra na akong una sa akong mga anak. Pirmi na akong palpak sa akong mga kiluto. Pirmi na akong kasaban. Di na ako makafocus sa akong gipambuhat din eh. Kimingaw ko sa akong mga anak. Sa akong pamilya. Pero sila, wala ko ma-feel kag gimingaw sila nako. Uman sila tuyo na ko i-off na nila ang kong tawag. Wag ni I love you. Kalain nila, uy. Nga naman, wala sila mingawan ako. Wala sila magmahal na ako. Mao ka. Bisan si Mauro, wala ko makadungog. Nga moingon nga I love you na ako. Pirmi na lang ang multicab. Ang mga bata nga mong hiskutan. Wala siya maghiskot about sa iyang feelings na rin ako. Maayo kay nakaununa kag tawag, anak. Abi na ako gikalimtan na minimo. Papasaylo agit ko. Busy lang ko din sa Qatar. Si Mama, haimay? Tuwas merkado na maligyaw isda gihapon. Kumusta naman mo diha pa? Okay lang, me. Di buhi pa. Lainas at anak pa, uy. Ay, kalawang ko na to. Naunsa ka. Doon na kay problema. Uwa man, uwa pa, uy. Si Mauro ba? Nagbinuang na sa ring mumbana. Ay, papa, uy, uy, buutan na sa Mauro. Aw lagi ha. Masurok yun ang akong dugoan ng imumbana. Bisit tawana. Laming pusngagan. Pa, husto na, dugay na itong nahitabo. Pero di na ko siya mapasaylo, anak. Human siyang gibuhat ni mo. Di na may tabo mapasaylo na ko siya. Og ayaw yun og kumpiyansa ng bana ni mo. Doon na gihapon ay babae, anak. Pa, Tuo lang ako. Doon na kabit ang imong bana. unsa? Huwag yun mawa ang kasuko ni Papa sa akong bana, Priscilla. Ug dako gyud ang iyang pagtuo nga dunay kabit ang akong bana. Sobra gyud ang kasuko ni Papa sa akong bana, Priscilla. Nang bisan pa ug unsaon ako siya kahangyo nga tupuyo uban sa akong pamilya, dili gud siya masukot. Dako sa ang akong bana sa akong amahan. Kay iyaning gipuspusan og lingkuranan sa dihang nasakpan namo kaniadto nga dunay babay ang akong bana. Apan gipasaylo nako siya tungod og alang sa mga bata. Ug mahal sad kaayo nako ang akong bana. Og nilabay ang pila ka buwan, magpasko na sad, nakahukom ko nga mauli. Og gitugtan ko sa akong mga amo. Malipayon ko nga makauli na sad ko balik sa Pinas. Gipangandaman ako ang tanan. Namalit ko og mga pasalubong para sa akong pamilya, sa akong mga ginikanan ug sa akong mga suod nga hikala. Pero di na ko siya mapasaylo, anak. Human siyang gibuhat ni mo. Di na may tabo mapasaylo na ko siya. Og ayaw gyud og kumpiyansa ng bana ni mo. Doon na gihapon ay babae, anak. Pa, Tuo lang ako. Doon na kabit ang imong bana. unsa? Wow, kanindot sa mga sinin nga imong kidama. Sapatos o grilo. Wow! Doon na pag-ibag. Nindot sa nga kong sapatos, oh. Idua ko ning basketball ron. O sulobon ko ni. Mel, salamat sa rilo, ha? Mahalon sa nila. Salamat, ha? Oo, ay isa pa yan. Hello, Jasmine. Ari sa Byron. Niabot ang akong mama. Dagkan kay da. Oh, Mel, pahuway na. Tala sa lawak. Sige. Kaya gikapuisat ko sa biyahe.
Huwag lami niya akong pagpauli. Huwag lami. Kalain nila. Maura to. Maura to ako masaksihan sa kong pagpauli. Ingon lang atong ilang ipakita na ako. Nalipay sila sa akong mga gipangda. Nalipay lang. Nalipay lang. Si Isabel ug June, wag ni magpasalamat sa kong gipanghatag nila. Si Mauro lang ang nakalitok kong salamat. Ug tuwang ako mga anak nang hambog dahil sa kong gipangda para nila. Bisan gani sa pagsugat ako sa airport. Si Mauro lang inisugat na ako. Pag-abot din sa bahay, igo lang ni Amin. O gani basulti nga I miss you, ma. Happy me nga na uli ka. Wa, yun. Wa. Tungod na si mong buutang ba namin? Ay, Dante, oy, hilom na gani diha. Punan mo pa man ang gibatis imong anak. Oh, tinuod man sad. Gispoil di Dante ang inyong mga anak. Mao nga ingon ni Ana mga batasan ang mga bataa. Igo na lagi. Huwag ko makasabot, mapa. Huwag ko makasabot. Nasakitan ko. Sakit nga kaayo. Ay, Mel, anak. Gusto na sa imong paghilak. Mas mayo nang muhilak siya, Aura. Aron maluwag-luwag ka na yung gibati. Ay, bisan ako. Wala sa ko makauyon sa mga batasan na ng imong mga anak. Sukad ka lang nalayo ng trabaho sila inason. Unyawa na may magpuyo sa inyo. Dako yung kay kausaban sa imong mga anak. Tinuod yun na. Kay usan na nakaadlaw, Mel. Nag-abot man mi sa imong mga anak sa merkado. Igo lang ni Amin na mo, dayon lakaw. Wag yung mangumusta na mo. Unsa? Bisan sa simbahan katong ni Simbame. Igo lang siya ni Amin. Unya dayong lakaw, kuyog ang iyang mga higala. Mo pa? Huwag ka nang bana ni mo, panid ina, Mel. Kaya nagkasiguro ko, doon na gikabuangan nga babae. Pa? Gibati ko ang kabalaka o kahadlok sa gisulti ni Papa kanako. Wa kong mahimuntang, ug nagsige ko kunahuna sa iyang gisulti kanako. Hala, best. Salamat. Salamat, hindi mo pa sa lubong nako, ha? Gamit ka nila ako din sa parlor. Huwag sa payan, best, oy. Anya, kumusta man ang mong business, ha? Mahal kay best, oy. O, salamat sa mong financial nga pagtabang nako, ha? Aro matukod, kaya akong gamay kapilya. Kaya akong parlor ba? Pohon, magkabawar sa ko ni mo, best. Ay, kung naunaan ng bawas, naunsa ka ba? Sige, kada ko siya mong natapang nako, ha? Basta best, ha? O, ay, dali lingkod diri. Ato na i-revan ang imong buhok. Mura, gawa na magiging at man nastag-iya. Sakto, Jud ka. Way, panahon dito sa Qatar, best, oy. Dali. Naku, hini mong bangko para ganin mo. Saba niya, oy. Lingkod diri. Ali, ako bahala ni mo, ha? Pinutos pa ni, ha? Di man mo kayo ka, best, oy. Ay! Excuse me, nabasag yun ko, eh. Labi ka na pagkaon din no, ha? Mahal pag yun, best. Panagsara ni best, uy. Naon sa mang ka? Kalat magdag ko magkalibutan? Ganahan sa unta ko madadon ako ang akong pamilya sa ingon ini nga restaurant, best. Pero nahadlo ko nga balibaran unya ko nila. Unsa nga? Ano tang balibaran man kanila? Kaon naman ni. Wa ko makasabot sa mga batasan sa kong mga anak, best. Sukad lang ko nalayo nila. Ha? Pagkapot na ko sa bahay, wa gilami ang ilang gisugat na ako. Daoy. Naginamhinam ko nga makita sila. Grabe ang akong kahinam. Nga magako sila. Pero sila, lahi ilagi kahinaman. Dili ako, best. Kundi ang akong gipangda para nila. Unsa?
Nangatog na tingali sila. Mingaw naman dito sa sala. Lagi. Miss you much, mahal. Sa man, Roy. Mupadaol ko sa iyang lawak. O, lagi. O, lagi. Kinisulo. Lagi, ugma. Makita ta. Mananaw tag sini, mahal. Mahal? Buti pa sabot. May uyab na ang akong anak. Maayo kay kumpleto tas paniod ko. Unya pa na sila manlakaw sa baduman ron. Way man lakaw niya kay manuroy ta. Ha? Yay ka. Manuroy ta, ma. Ato ta sa siyudad, ma. Nindot ko na suruyan dito. Labi na ang dakong Christmas Trees Plaza. Oh, sige, bisan asa. Ug manihapon ta sa mahalon nga restaurant, ha? Yes! Pero ma, doon naman ko ilakaon niya. Ako sa Mel, nagkasaad ako ni Paring Lando nga ayuhon ako ang iyang multikabo niya. Basin ganig, magabian ko ana. Oh, kung dili mo, kami na lang si June ang manlakaw niya. Unsa? Oy, kuan, ugma na lang, Mel. Domingo bita ugma. Lahi sad ugma, lahi sad ron. Manimba ta ugma, kitang tanan. O ginikahuman, mga onta sa mall. Magsuroy-suroy. Family banding ta ugma. Basta ako, dili ko pwede unyang gabi eh. Tungod sa imong mahal. Ma, Nahibaw na ko nga doon na kay Uyab, Isabel. Ug magkita mo unyang gabi eh. uy, dili uy. Higalan ako kung kuyog unyang gabi eh. Mas importante pa ba nimo ang imong higala nga pirmi mong magkita? Kay nako nga imong inahan nga panagsarata magkita, Isabel? Ma, Wa ko makapugong sa akong kaugalingon. Nakasulti ko sa angay lang kong isulti sa akong anak. Sobra ang kibati na akong kayubos sa akong mga anak. Nagkapangutan ko sa akong kaugalingon kung nga nung nabuhat kininila na ako. Dautan na pagkiti ay ko nga pagkainahan. Sa tuloy ka buwan nga akong kauban ng akong bana ug mga anak. Wag yun ako mapati kanila nga mahal ko nila. Dawhaw ang gyud ang ilang kipakita kanako. Hangtod nga usa na lang kasimana mubalik na ko sa Qatar. Doon ako'y nadiskubrihan sa akong bana. Nahibaw na ko nga doon na kay Uyab, Isabel. Ug magkita mo unyang gabi eh. uy, dili uy. Higalan ako kung kuyog unyang gabi eh. Mas importante pa ba nimo ang imong higala nga pirmi mong magkita? Kay nako nga imong inahan nga panagsarata magkita, Isabel? Ma, Ay, di na yun ako matek, best. Murag yung kong makonsensya. Mong gisultihan lang yung kamay tungod sa kabuang ng imong bana. Asa nagpuyo ka ng babayana? Ha? Dali ko yogi ko. At tuon ako ng babayana. Gusto ko siyang makita sa personal best. Best, kining ayaw lang pag-iskandalo, ha? Dili best. Basta gusto lang gid ako nga makita ang babae sa kumpana. Mao ni ang pay sa babae. Oh, best. O, nakita bitaw nimo ang multicab si mong bana. Tuara sa layo, gipark sa esquina. Layo din sa bahay. Sa ato pa ni Adinhi ang akong pana. Lagmit, kalisob sa mga na multicab ang way driver. Pero, best, chill lang, ha? Ayaw ka bala ka, best? Ay, oy, best, kuyawan man ko, eh. Ayaw, biyagitahan pag-iskandalo, ha? Makalaom ka, best. kadiyot lang. Mga blina, best. Kinsay. Oh, Mahimo ko bang ikasulti ang buotan akong bana? ha? Langga, isa man na. Ayaw pagsud. Ayaw ko guniti. Aron dili ta ka imudmud sa sahog. Unsa? Isa ba? Oh, Melissa? Best, kalma lang, ha? Maayo kaayo, Mauro. Maayo kaayo. Giyaw sa nung pagkaibaw din, eh. May kay naabtan tagid ka dinhi. Ug dili pa uwahi ang tanan sa ikaduha nimong pagbuang nako. Mel, mamaulit na. Ayaw ko guniti. Kisagpag ko nimo. Wa ka na'y bay pang ulian. Usa. Sa gusto nimo,
magtawag kog pulis, ug ipapriso ta ka, ug ari ka puyo, uban ining imong kabit. Mel, Ay nagkipakita sa bahay pa, Mauro, ha? Kung dili ka gusto nga ipapriso ta ka, uban ining imong kabit. Mel, paminawa una ko. Best, na video ang tanan, ha, Best? Oh, best! Klaro kayo! Clear! Ug ikaw, babae, good luck ni akong buutan ka bana. Ug salamat kay gikuhaan ko nimog tunok sa kong kinabuhi, ha? Mel, di ta magbuwag. Pasilo ako, Mel. Di na di mo usab. Mauro. Pagpili, Mauro. Puyan mo ang presuhan ug makig-uban kay ining imong kabit hangtod sa imong kamatayon. Tubag! Murag bato na nga akong kasing-kasing adong hikayuna. Nilakaw ko, ngawa na ko sa akong kunahuna. Naghilak, nagpako. Apan, wa na mapati pa og sakit. Kuntili, kasilak, o kasuko na ang akong napati ni atong hikayuna. Ma, pasayloan si Papa. Ma, Pasaylo. Kaduha na niya gibuhat ako, Isabel. Kaduha na. Kung di na ako kaya pa, busa dili na mahimo siya makatungto ni akong panimay. Ma. salbahis ginis Papa. Hayop siya. Tunay ka na siya, babae. Hayop ka pa. Jun. Pabalikon kong puyo sila si Lolo ug Lola ninyo dinhi. Aron makasiguro ko nga di na makabalik kato inyong hayop ka amahan. Di na gyud siya makabalik pa. Dili na gyud. Melissa! Oh, Melissa, pasilo ako. kung gano'n ni balik ka pa dinhi, ha? Di ba gisultihan ta na kang ayaw na pagbalik dinhi? Layas na! Pasilo ako ninyo, mga anak. Pasilo ako. Ma. Isabel! Hayop ka pa. Hayop ka. Salbahis ka. John, anak, natintalag ko. Pero di na mausab. Dili na, isaan ko. Ma, pasayloan na lang si Papa. Dali na kuno niya uspo ng iyang gibuhat. Isabel, nituo ka ng imong amahan? Ha? Buutan man na si Papa, Ma. Pasayloan na lang gud siya. Isabel, pasaylo ako. Pero dili ko makahatag og laing higayon. Dili na. Kaduha na niya gibuhat. Og di lang kay kaduha. Pila na kababay ang ikarelasyon ninyong amahan. Og doon ako'y saksi. Musa, dili ko na siya angay pampapuyon din sa akong panimay. Mel, bulunod ko si matubangan. Di na kumusab ba? Bisan pag muhilak kag dugo, dili og di na ka makatungtong pa na akong panimay. Hayop pa yung bisang unsaon! Pa! Pa! Ay, dyan, husto na! Ayaw na! Layas na din eh, salbahis. Animal ka, pat yun, taga! Ayaw pag-apil-apil din ha, tiguang. Huwag kay labot din Pamilya ning away. Tiguang ka, salbahis ka yun, ha? Dante, ayaw na lagi, husto na! Ayaw sultig sama na akong amahan, ha? Layas na! Layas na! Layas na! Ayaw kong itok mo na. Ato sa biyaning bay. Doon na siko'y katungod din Ato ni tungod kay bana ko ni mo. Busa di ka makasensayog palayas na ko. O sa dili! Sige, pangisog! Pangisog na doon kay katungod din kay magpatawag na kong mga pulis. Ipabilanggot na kagkauban sa imong kabit! Unsa? Kung sa ka mo layas? John, anak, magtawag kong pulis! Oh, ma. Jun, ayaw! Gusto niyo ka mapriso si Papa? Oh, tungkol kay salbahis na siya. Para siya maluin ni Mama. Mura sa kagsikin sa da. Adik na ba ka? Oh, nagbisyo ko. Nga ikaw. Usam sa ka. Nagtuo ka nga wag ko mahibaw. Nagisuod ka og motel sa mong uyab. Sa... Oh, ma. Yan si ate. Sige na sila og di sa uyab. Salbahis ko ni mo. Patakala ka. Adik yung kada. Ikaw humukilong. Gusto na! Layas na mo! Layas na mo! Ginoo ko, Melissa! Ayaw, ma. Ayaw. Bahala ko dito, ma. Gusto na kong mamatay! Ma. Ayaw! Mura ko nabuang ni atong hikayo na Priscilla. Nang nahagis ko, o gikuhan ako ang kutsilyo, o gihansa ko sa akong kaugalingon. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpar sa laing nasod alang sa ilang pamilya o mga mahal sa kinabuhi.
bagong bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipada kanato sa atong suking tigpaminaw nga nagpatawag singan nga Melissa. Nalandig ko sa ospital itong hikayuna. Maayo gani kay dili kayo lawom ang samag sa kuntukan sa diyang gidusla ko o kutsilyo. Ug napasalamat ko sa Diyos nga buhi pa ko. Apan sakit ko kaayo nga akong kipati. Wala ko makasapot sa nahitabo sa akong kinabuhi. Ang akong bana dunay kabit. Si Isabel wa magtarong sa iyang pag-eskwela o dunay uyab. Nagpahilabot pa. Si John nagbisyo. Nagkapangutan ako ni Lord nganong mauni na hitabo sa akong kinabuhi. Kung nganong gatagan ko niya ni ining maong mga pagsuway. Layas na mo! Layas na mo! Ginoo ko, Melissa! Ayaw, ma! Ayaw! Wala ko sa'yo, ma! Gusto na kong mamatay! Ma! Ayaw! Best, ay pagkakawa sa paglaong. Mga pagsubok lang ni Best. Mga pagsulay. Ma, pasaylo ako, ma. Di man yung ko adik, ma. Nitilaw lang yung ko, ma. Kung unsa nang maong butanga. Ayaw na gunag usbaha, John. Huna-hunaa nga daghan ang nabuang ana. Ulo. Di na yung ko gamit ang butanga, lo. Isaan na ko na. Kung magtarong na ko sa kong pagtuon, ma. Mel, dako ang among pasalamat nga mauhi ka pa. Ubutang buot anak. Ayaw nakatubos ba pa? Huna-huna nga ni amin ni Papa ni. Labaw na si June, si Isabel, ibong mga anak. Wa ko'y anak nga way utang kapubuton. Mas gilabanan pa niyang iyang amahan. Ug tuwa, nikuyog pa siya siyang salbahis nga amahan. Maumagin na si ate, ma. Mas mahal pa niya sa papa. Labanan yun na niya, bisag na kasa. Ay, gusto na mo ana, John. Tinuod man sa nalo. Ganyan to pa man na si ate Isabel. Labanan yun na siya ni papa. Mga way po agod. Way utang kapubuton. Ako nga nagpadako. Nagkao niya, nagkasto, naghatag sa tanan niyang gusto. Ako pa ang sayop. Ako pa ang nautan. Ako pa. Mga hayop sila. Hayop! Ma! Hayop sila! Di nila mo. Bantayin ninyo si Melissa, ha? Akong sundo si John. Ay, Ginoo ko ni gawas man tong bataa, oy. Okay ka na, Best? Kauna o. Nabugnaw na ning pagkaon. Anak, Mel, naibaw ko nga gigutom ka na. Kaon, anak. Huwag ko gutom, Mama. Nak, si June, giapas ni Papa ni wa pa gyud sila mabalik. Nabala ka ba ako kunusan ang nahitabo sa imong anak? Tingali og naunsa na to si June. Oh, ang cellphone ni Papa ni dili na dako makontak. Dante, si June. Ngano ikaw raman ang nabalik? Mel, wag yun ako makit si John. Ay, kaniyot ang akong cellphone. Si Daniela man eh. Hello, Bayot. Ganun nanawag ka man. Uy, Bayot, si June pa, ang anak ni Melissa pa, ginagkop sa mga pulis. Kaya nagmahoy sabay sa kapit siya nga amahan na si Mauro. Unsa? Ay, ginoo ko, Mel. Si John ko no, gidakop sa mga pulis. Ha? Nagmaoy ko no si John dito sa kabit sa imong bana. Unsa? Nagmaoy si John sa bahay sa Cavite, Mauro. O gidakop siya sa mga pulis. Gipapriso siya ni Mauro. Nakabawas na ka, ma. Ay, apo, dili maayo ang imong gibuhat. John, anak. Gusto si Lola ni mo. Sa'yo pang imong gibuhat.
O kayo nag-usba, ha? Ako na'y bahala nila. Mga hayop sila. Ipabilanggo ko sila. Karon dayon, mangita ko abogado. Pasakaan ko sila kaso. Ipabilanggo kita ko sila. June, sige na. Pahuway na dito si mong lawak. Ulo. Matuog na ako, ma. Sige, nak. O kayo nag-iusbang imong gibuhat, ha? Ako na'y bahala nila. Oo, ma. Sige. Hayop nga Mauro. Kaugalingon niyang anak, iyang makita niya. Ang ako ko. Best, okay ka lang? Okay na ko, best. Medyo nisakit lang ang akong oo. Oh, Ay, igdalang una diha, anak. Igdalang una. Saon nga gikan ka pa mas ospital unya lidiretso ka sa prisuhan. Natawgan ko na ang akong kailang nga abogado. Tabangan yun ko no kaniya aron mapriso ng mga salbahis. Anak, si Sabel. bahala sa siyang kinabuhi ba? Wala ko'y labot niya. Melissa! Melissa! Niyang imong bana, best. Ni asat si Sabil. Nagkuyog sila. Nganong ni amo? May mo bang magsulti ta? Unsa pa atong panagsultihan? Ha? Ikihagyod nila kasi John. May tungod siyang pagmaoy nini. Pasalamat mo. Nga wa mo malintiis imong anak. Ma, dili na ka maluoy naman ni Papa. Unsa to, Isabela? Maluoy? Kay ngano? Ikaw, naluoy ka na ako nga gibuang ko sa imong amahan? Oh. Naluoy ka? Kamong duha, naluoy ba mo na ako? Oh. Mga hayop mo. Wa mo'y utang kabubuton. Ako nga nagpalamoy ninyo. Ako nga naningkamot sa gawas sa nasod aron ta mabuhi. Aron ta makakauntungod kay tapulan ning imong amahan. Unya wa ko nimo labani. Ako nga naningkamot nga maka-eskwela mo. Ingon anang imong gibuhat. Ikaw, Sabel. Mo na imong ibawas na ako? Mo na imong bawas sa tanan akong pagsakripisyo? Ha? Mao ba ni? Mel, pasilo ako. Di na lagi mausap pa, Mel. Dugay ko na ikaw gipasaylo, Mauro. Dugay na. Kaniadto pa sa una mong pagpakasana ko. Sa tanan ni mong gibuhat. Sa pag-usik-usik mo sa akong mga hinaguan. Ha? Negosyo-negosyo ka pa pero palpak. Nasayang ang tanang kong kwarta. Unya karon na mabahay ka pa. Unsa pa, Mauro? Unsa pa gusto nimong buhaton nimo aron pasakitan ko nimo, ha, Mauro? Unsa pa? Mel. Paabuta ang kiha ko batok ninyong duha sa imong kabit. O ipaniguro. Hugot na cute ang akong desisyon, Priscilla. Ipabilang ko ginako si Mauro ug ang iyang kapi. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Recanas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya o mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Sugdan ta karon ng sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Melissa. Gipadayon kidako ang akong kiha batok sa kumpana o sa iyang kapit. Bisan pa og iya kong gipaharan nga ipapriso gyud niya si June. Kundi niya isibog ang akong kiha batok nila, dili ko kabalik sa laing nasod tungod sa kiha ko batok nila. Apan sila si Papa ug Mama nitampag nako nga dili na lang ipadayon ang akong kiha batok kanila. Ug ang Kinuo na lang mo'y musilot kanila. Ug tuod man nalamdagan ang akong hunahuna. Husto sila. Ang Kinuo na ang bahala kanila. Ug wa ko gipadayon ang kiha ko kanila. Ug wa sab siya mo kiha batok kan June.
Ug pila ka buwan nakabalik ko og trabaho dinhi sa Qatar. Naningkamot ko og maayo. Kaniadto pa sa una mong pagpakasana ko. Sa tanan nimong gibuhat. Sa pag-usik-usik mo sa akong mga hinaguan. Ha, negosyo-negosyo ka pa pero palpak. Nasayang ang tanang kong kwarta. Unya karon na mabahay ka pa. Unsa pa, Mauro? Unsa pa gusto nimong buhaton nimo aron pasakitan ko nimo, ha, Mauro? Unsa pa? Mel, Paabuta ang kiha ko batok ninyong duha sa imong kabit. Ug ipaniguro ko, Mauro. Madugta mong duha sa bilangguan. Melissa. Wow, ha? Sobrang sipag mo ngayon, ate, ha? Kinakailangan, Mika. Alam mo na, medyo naubos yung pera doon sa Pinas. Sobrang daming problema doon. Grabe ka, ate. Sa lahat ng ginagawa ng asawa mo, nakaya mo pang magpatawad? Ako, nako! Lalasunin ko yun. Grabe ka naman. Hala, oh, nako, si Kuya Ruel! Hala, nayabo ang kahanga puno sa mantika! Salamat, Mel. Kung wa ka pa magpahuwa man ako kwarta, dili makatake og isa mga akong anak. Ay, nagkunauna ako, uy. Ang importante na dili maglisod-lisod ang imong pamilya sa Pilipinas. Ilabi ng imong anak na graduating. Ang akong tiil. Grabe ang pagkapasok sa akong tiil. Kuya Ruel, Dili na ko makatrabaho ini. Lagmit, papaliyo ni ko inis plinas. Usawa na lang ako pamilya ini. Kuya Ruel. Kawawa naman si Kuya Ruel. Pinauwi talaga nilang matanda. Kasi di na makapagtrabaho. Kailangan talaga niya magpahinga. oo nga, Mika, kawawa talaga. Sana may maitulong ako sa kanya para naman may papakain siya sa pamilya niya. Ate Mel. Okay naman, Mel. Pero maulagi, lisura gito eh. Doon na po ko'y antibiotic na paliton permi, mamaayo ning paso sa akong tiil. Pauntango na lang tingali na ako, paiskoy lang akong anak, Mel. Dili na kaya na mo sa akong misis. Ha? Ayaw, kuya, uy. Sayang. Graduating na ba na siya, Roy? Maulagi, pero listo na yun ka, Mel, eh. Ako na magunang yan ang isalikan ko. Kuya, doon ako'y natigom nga kwarta. Unsa kay maayog. Magdigosyo ka diyag karinderya. Ha? Gamay lang kun una, kuya. Maayo bitaw ka muluto. Butangon tagag puhunan. Aw, sosyo ta. Ako mo finance ni mo. Ikay bahalang mo manage sa tong karinderya. Oh, Mel. Sige na, kuya. Kaya pa man ka mo ang magluto. Oh, kaya man kayo ba? Aniya man sa akong asawa ka, makatabang-tabang nako. Oh, sige, kuya. Panaon ako sa papa sa inyo, ha. Ipadana ko ang kwarta. O ka muna ipag-istorya diha. Bayan sa atong negosyo. Salamat kay Mel. Kabuutan mo yun, Mel. Salamat yun kayo. Nakanegosyo gud mi ni Kuya Ruel og karinderya. Ug tuod man, wa mi hikawi sa panahon, kusog kaayo ang karinderya namo. Og nakatabang-tabang gud mi sa pamilya ni Kuya Ruel. Og pagka-December, niuli ko sa Pinas. Og dito ang pamilya nila ni Kuya Ruel, sabay nagpasko. Lamias ng pagkaon ay. Mayo ka muluto, Tito Ruel da. Lamia ay. Salamat kay John. O cheers para kay Mel, ha? Labi na sa iyang pagluwas sa akong pamilya. Kuya Ruel. Tinuod bitaw na. Kung dili pa tungod ni mo, Mel, abot na unsa ng akong pamilya karon. Salamat yun kayo, Mel. Kogit, kuya. Ruel. Cheers para kang Melissa. Cheers! Kaniyot, oy. Oo, sila masan ba yun? Dili kaya. Kahilak yung kundo. Over kay kamayot, oy. Sige na. Tamay ka nun. Ate Isabel. Ayang Pasko ninyo, tanan. Mama Melissa. June. Lolo, Lola. Mayong Pasko. Isabel, anak ka daot na kundi mo. Pasaylo ako, ma. Pasaylo ako ninyong tanan. Isabel, anak ayaw paglagaw. Anak, nagimigaw na kayo kundi mo. Isabel, anak.
Isabel, sino tabunin mo? Nganong daot ka naman kayo? Si Papa, ay manis Papa. Tuwa sa bahay nga giabangan na mo. Nasakit. Oh, uy. Andama palihog pa. At doon na si Mauro. Dadunta siya sa ospital pa. Sige na pa, Pero, nak. madali na. Dadunta si Mauro sa ospital. Sige na. Oo, anak. Kuhaon ko ang sakyanan. Oh, pagkabuotan mo yun, Mel. Bisan pa sa tanan nga gibuhat sa imong pana, pero kitabangan mo gyapon siya. Dili ko makaako nga pasagdan ko ang tao nga nagkinahanglan sa kuntapang kuya. Ah, Bana ko gihapon siya kay wa pa mi maanol. Doon ako'y cancer, Mel. Ug ayon lang ko patambali. Mauro. Gaba na kini nako. Gaba na kini. Kung pasaylo ako sa tanan na kong kipuhat, Mel. Pasaylo ako. Mauro. Napasaylo ka si Mauro sa tanan niyang gibuhat ka nako, Priscilla. Ug pila ka buwan, ang milabay namatay si Mauro. Ug tuod man, ang duha nako ka mga anak naningkamot na sa ilang pagtuon. Si Isabel, dako kayo kausapan sa iyang batasan. Ug suoda kaayo sila ni June. Ang among karinderya ni Kuya Ruel, kaluoy sa Ginoo, restaurant na. Ug sila si Papa ug Mama, mausab ang nag-manage sa akong babuyan sa among probinsya. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. Inyong magtatampo, Melissa. Mao katong mga higalang katapusan sa suwat tampo ni Melissa, dinhi lang ning atong tulumanon, bagong bayani. Kung doon na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Jojo Alegre Buron, ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ben Haima. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon, kunaan nimo ang Ginoo, anaan nimo ang tanan. Busa salig kaniya, siya lamang ugwa na'y lain pa. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.